para po ka na maka. Waka. Dapat andam kamu kinong mekaniko. Try, manino ka mo? Ano nagluya ka? Inom mag energy drink. Pato sa pre. Yo, may buntag sa tanan diya mga ga. Another day, another life, another blessing sa tanan. Dito sa mga pagka-island boy no. Mga nindot tayo magpamanit no. Dito yung mga kutis. Wag-orami ng mata no. Taon-taon na dahil. Manami pangandam hapit para magbiyahe na tagbalik pa doon sa ato ang yutang na tawhan no. So nagpaabot na lang kang idol, mahuman siya ligo dito. Siguro karon nag-makeup na ron, paman siya magawas, nagkuha na ron foundation. Nagkama na to pangilay lipstick. Matik sibat na ta. Chill lang mo diha. Tanaw mo, tuwasan niyo ang video para malipay ang tanan. Nanay kita og makeup. Amo na destination nyo ron mga ganaw kay adto mi og ubo-ub. Dumi sa katong Kamsawi, itong isyutingan na mo ni Villa Padilla ba? Gama na mo dito, adto may og Darwins din, pabugo na. Stay tuned mo diya ha? Ngaon. Mahaw. Alay, sobra ba yung usa ka baso? Manami pa mga gano'n. Wala may mo suod sa katong mangrove nila, katong sa Kamsawi. Kay gipampili naman mi. Gipampili nga ba sakit. Gipili naman kano? Gipili pa sakitan. Oo na, wala may suod dito. Mahal ang entrance. Wala na tayo kuan. Budget igo na lang pamiliti. At least nakapapicture sa gawas. Sa entrance ba? Okay na to. Kinsa may dili ganahan isugaling tina. Hey. Nang bantay ka tong hoy purok ba nga mga babay dito. Mao dai naguba. Kaya ba ka sa may nagukod si mo nag-apa si mo? Maski na lang. Part na sa kanang magdahay ka. Magbay ka nga mag-upan ka. Dapat andam kamu kinong mekaniko. So di kaniko. Kalitan. Pre! Okay ra ka pre. Doon lang sa port mga gano. So nihapit mi diri sa kaning kahuya. Kaning kahuya, sa uban wala ra may balyo, tapos sa kalsada. Pero sa moa, diri na lang ba idol gapon. Diri sa banda ni kahuya. Ning tanuma dai. Grabe ba ang kahuya? Sa uban wala ra may balyo, pero sa kang idol, grabe ni Morris. Yan ni parok yang uhapit ah. Oh, mag-selfie mi diri. Pre! Okay na pre! Okay. Chocolate. Kumusta man ang uwan sa San Remio? Uwan kay San Remio mga pero dari bugo. Dita! Pas mo nga yan eh. Sige lang, okay ra. Uli naman ta. Hanggang sa susunod. Hanggang sa muli. Kamay na lang! Uli na may mga ga! Uli na may mga ga. Lol, okay ra? Laspa. Natuman na ganda mong plano ni paring Dano o paring Raya no. Pero sad to say, wala si paring Raya niya. Busy na siya sa yung trabaho. Wala pa may mga trabaho ni paring Dano. Kami lang sa nadayon dito. Tanawa lang ng video pre para mura sa kag nakauban ma. Kapoy pero lingaw kayo. Amo lang nagasto sa mo ang biyahe karon no kay kuan. Ako ang nagasto kay 1k sirado. Anay sobra gamay. Kaya naka-save mi sa plate no kay gahan kiri raman mi sa Mumbai. 384 ang plate niya bakan fort. Kamo na lang balag total na basta wala ka sa kalibo niya. Kung kaon mo dito kay mungus ra mig pansit. So mo to nga mga 1k among gasto. Ang nabilang sa 1k kay gipat ako kuan. Binignit. Nami mga kaagi rin nga mga ano nagian mig mga ginagmay problema. Pero katong nalamba si idol na guba pud yang bike sa ikaduhang adlaw no. Pero naayo ra sad ginagmay ra gini problema. Ang kinalasan mo na sugatan kay ang uwan gid paguli. Dito gyud naluyag maayo. Sige lang. Okay ra importante nga nakulit nga safe. May natabo sa tuwa nga dautan. Mo to siya mga gano. Thank you day kayo kang Deria no sa pagpa-stay sa mga
ug sa paglibre sa mga panihapon dito. Busog jud kami dito guys. Thank you dahil kasi yung suporta no. Happy ta tama 5,000 followers. Yay! 4.5 na ta. 4.5? Tama na siya, pala mo sa pagsuporta no. Hanggang sa sunod higayon kita tayo balik. Ganoy TV, ano out. See you.